Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagkinahanglan ko ni Yena. Pero nanghangyo ko nimo. Niya ang ikaduha. Manghangyo gyapon ko nimo ug usbon gyapon ako. Palakwa pagawasa ang tanang katabang, pasuruya sila bisan asa ug lakip mong duha si mama panggawasad mo. Jonas. Nagkinahanglan ko ni Yena. Gimingaw ko ni Yena. Mihangyo na ko nimog kaduha. Dili ko gusto nga muhangyo pa kog katulo kay mabuyo ni ako! Okay. Ambot, diin ka maliwat, bata ka. Kabata pa ni mong hangul ka naman og unod sa babae. Sige, manggawas ming tanan din eh. Ngano man eh? Ngano ni? Kadaghan pa ni mong pangutana. Pangandam na. Ganahan ako. Dili ka pa anak nga magkapayay ang tanang katabang din eh. Di pa ganahan nga magkuyog tang duha. Leon, Ibaw kung ganahan ka nga makikuyog na kong manggawasap. Liyog na, Herminia! si Jonas. Dako na ng imong anak. Mas ganahan na siyang mulakaw nga ira. Maghuwat ko nimo sa sakyanan. Kakalitan eh. Magmingaw ning bay. Good morning, Sir Leon. Good morning, Tikoy. Nakabalita ka? Grabe ng mga amigos, ha? Bisan asa ibutang si Greg, grabe yun ka-epektibong tawhana. Base na sir, makatabag-tabag ni Greg ang iyang gibuhat. Maminus-minusan ang gidugayon sa iyang sentensya ba? Gusto bitaw ko sir, kaniadto pas militar tiyan, di ba? Bisan ikaw, nahibaw ka unsa ka-epektibo akong amigo. Pagdali diha! Ah. Ipapabot ko ni mong dugay. Dili ikaw akong giingnan, Tikoy. Sir? Sorry. Ma'am, good morning day ni mo, ma'am. Sakay, dayon, Herminia. Ayon lang ka na og sa imong bike, Tikoy. Oo, may isuko ka, sir? Sundami. Ubanta, Manoroy. Oo, sir. Kamusta na kasi yan, ha? Ito ating eskwelahan. Uy. Bisan batuan ko, sir. Nana ko, sir Leon! Si Tio Tikoy! Nasiya sa upos! Tio Tikoy! Tio Tikoy! Tio Tikoy! Nganong mingaw og kalit ang bahay. Unsa ipasabot? Kahang pero lami. Nanginit dayon ang akong kalawasan.
Oh. Yena. Oh, dali ara uy. Dali ara kayong mituskig. Oh, dali kayong migahi ang akong kalawasan. Ialin ako ning lamisa sa pultahan. Itungtong na ko ang mga ganan. Ang kama. Ipautsap na ko ni. Ipautsap na ko ni kama sa pultahan. Bukat kayo. Di na ko madaog. Di na ko madaog. Bukat kayo. Dili na tingali sa makaabli ang aning putahan. Mingaw ang palibot. Ako na tingali ang niatin ni. Hali ko agi sa bintana. Sige! Si Jonas o ganda ka tao. Nag-istorya sa ubos. Ay, Yena! Hindi ko nakita na may mga tao dahil sa ubos. Ginoo. Sabi nga, han? Kisod mong kugsod. Nakasod, gihapon ko. No? Yena, no? Hello? Hi! Hello? Nagdakog hikot. Gapuson ka na ko kung mukisig-isig gihapon ka. Pero kung pasagdan ko nimo, dili ka na ko kapuson. Dali. Dili gihapon ka pahikap na ko nga nagdapat naman atong panit. Ha? Nalimot ka nga misod na kunin. Nalimot ka nga misod na ninimo. Padi-di ka pa? Agkal! Ang akong itlog. Abang! Ngano ba rin, ha? Yena. Ngano da Yena? Yung sa ka? Kisa may nag-away ni mo da Yena. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!